Good morning, among bata. Nagkaon. Nadlok. Ha? Unsa man Di di? na kamulantaw. Ay, ara, ikaw bye-bye ra. Bye-bye. You eat na here. Oh, you eat na sa imong food. Oh. Nagkakaon na pud among baby. Kaya ako gawag kuko. Oh. Tanaw yung kuko lang. Among baby gakaon. Bibo kaayo. Katira na nagmatulog ti ay sige glass ti kay di man kanil katirag magmatak. Wala ray panty among Rice, baby. Rice, rice. You eat rice. No, here, oh, here's the rice. Isira na lang pud na udah isira. RJ, among kuan. Among baby gakaon na pod. Si RG di ay. Nanapod mi ang sudan sa mga Bisaya. Ah, Naka po. wala po kakailad si unsay kanang kani ang kasag dayon katong usa Kasag og kare akong ko ang pakitaon ako siya kay wala kasag. No. One only. Mga sudan sa Kasway. Bisa kasway. Tawag ani diri Ang kasway mo'y taas sa og sa kuan bais og tanhay ano siya gitawag og oy. Kasway nahira po siya sa Kasway. kasag. Ano naman makita naman. Mo ni siya kasway. Kasway kuno ni siya kay lahi ra porma niya. Mo siya diamond og kuan og shell. Ham. Kasway. Rice, how about Muna ang sudan sa mga Bisayas. Pinubli lang ta. Good morning sa mga taga-Salag. Salag. Oh, Salag day, Salag man ako. Taga-Salag. Taga-Salag. Good morning. Good morning sa mga Good morning, baby. Ah, wala pa ngayon di ay. Unya na. Ito sa It's a diya si ang mong food. batang gama og Ang yuta sa bata. ina iyang ina ilog. ina na kay balok kag kaila kag unsala ni siya. Ah, saging. Kani siya. Kana siya kuan bingka. Bingka, kani siya. Biko. Biko. Oh, biko. G. Dayon. Bingka, biko, nilidgid. Nilidgid na po nis inyo kay kuan man ni Balanghoy. Balanghoy, budbud nga balanghoy giligid sa dahon. Nilidgid sa toa. Kay kini siya pinalutaw. Pinalutaw na Bingkang white pinalutaw. Anong bata ba nga Pinalutaw na siya tawagan. rice nga pilit, pilit, pilit. Dili bisa ba na gyapon? Ah, pinalitaw daw na siya. And then, uso na kay ang abukado sa tuwa. May ubay-ubay ang abukado og nangahulog ang among apple. Time sa. Nami ang abukado dito sa bais kay dili kuluntoy, barato ra. Oh. Dali standby, kuluntoy. Barato ra ko napalit nga saging. Kay mga karaan na ang stock. 50 lang ni siya. Okay na kayo. 50 lang ni siya napalit na. Rice, rice, where's your rice? Pag among Oh? bata. Yam, your rice here oh. Ag among bata gakaw. Kanang batang magkaog itlog nga gikumot-kumot sa dakong kamot. Nakita og naay nakita. No mang wash ko na siya. Unya na wash. Unya na wash. Kapuhan ra siya. Nanay siya pang Ah, mang wipe ra kabi. Tabuni po nang ning gawal dang gamay. Kani Personal property. Tortillas on pud ni. Ah, lawigan lang na amo ang bata. Mukaon na na siya diha. Para di na masig liyok-liyok among bata. Kani among bata nga gagmay gagmay. Ah, mukbang na niya. Mukbang, guys. Ah, lami kaayo sa mong bata. Wow. Na mo dance pa na siya. Ah, so na siya mukaon. Wala, wala di itlog sa tuwa lagod. So, Para magulay pamahaw ya. Murag jud. Humba ba sudan ani sa mua? Unya wa gud mag Doy ka ng bata. Oh, na, wala na kanon man lula. Wala na kanon. Taga eh. Wala ka nabusog liyam. Ah, kulang pang kanon sa. Maluoy, maluoy mo sa bata. Kay magut man na, magamay ng tiyan. Maluoy taon mo. Dali mo rice. Enough na. Here's your Magut rice. man akong baby. Magut man ita. Maluoy mo. Sus ko. Luwa. Ang patis, ang patis. Oh, ang patis. Ang patis. Patis. Oh, patis na siya. Hilig na siya sa patis. Si RG Rizaldo. RG. RG. Mangguto siya dahil sa. Wow! Ah. Shout out ni Lola, ug ni Lolo. Lola, si Mamag, si Papa. Ay, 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 ay. La, tubig la. Mga disan. Tubig, tubig kay ako di trabaho. Unsa ba tayong apelyido ga? Badon Dizon. Badon Dizon sa Salab. Shaton. Hala, si Liam man la. Hello. Hello po sa taga Shaton. Nanawag lang gumog mga taong galipyon ano mo. Mahig ra. Okay ra na. Oo, okay ra na. Okay na na. Okay na na, be. Ayun na si rice, be. Among dukot, among bahaw. Among bahaw, ug luto na ang ay ungot kayo. May makinahawan Yan ako na. sa lakaw-lakaw ani ron. Lakalakaw dyan mo ron. Kay, kapula na siya, oh. Okay na puntaan ni ka. Wala. Tindog sa mesa ron. Solbad ng mga people Oh, here. maghimo pa kog sauce, unya. Thank you for watching. Bye. Bye. Bye, baby. Bye. Gakaon pa siya itlog. Mahilig siya sa itlog. Bata, oh. Itlog. Love you, baby. Buhay ng batang taga-Negros. Coco, Coco. Suwi, pagot. Si Coco. Love you, baby. Taga-Negros.